Gipatasan na ang titihan sa mga motorela sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, giaprobahan na sa City Council ang pag-usbaw sa plitihan sa mga motorela dinhi sa Cagayan de Oro City aron matabangan ang mga naglisod nga driver tungod na usasab sa mga labing naapektuhan niining pandemya. Gikan 70 pesos nga regular fare sa motorela, nahimo na kini karong 10 pesos. Busa dakong kalipay ang gibati sa mga motorela drivers sa Kugon area sa syudad. Labi pa nga dakong tabang ang mahatod niini aron madungagan na ang ilang pang-adlaw-adlaw nga kita. Apiki di karong kontra sa una. Tapos salamat alang gitaon mi nga ana po nagpalo-apin daw nagpaluyo na yung plitihan nga ilang gisakahan. Daghang din salamat. 500, 400. Karon. 200 lang kapin. Dako kay diferensya. Ang importante lang aron mga makapalit tag bugas sudan. Giduso ni Konsehal Teodolfo Bonglao ang ordinansa subay sa hangyo sa grupo sa mga motorela drivers tungod sa kanihit sa pasahero resulta sa ginapatumang social distancing sulod sa sakyanan. Busa giaprubahan na sa City Council ang maong balaod nun ug kulang na lang ang pirma ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno arong hingpit na kining mahimong balaod. Apan giklaro sa opisyal nga mulungtad lamang kini hangtod anaa pa ang pandemya. After sa pandemic, back to normal nga katong ordinansa gyud based on the pump price increase atong pump price sa gasoline lugar. Managlahi isabang opinyon sa mga pasahero bahin sa pag-usbaw sa plitihan sa motorela sa Dakbayan. Mahal na kayo, manggod tayo trabaho pa ng may na lang tong 3. Nga city matutong niagi. Dili raman siguro kay 3 pesos raman ang madugang. So okay ra para sa ako. Ako lang opinion. Sara, gawas sa kanang kinahanglan nga mahimong balaod ang maong ordinansa, kinahanglan sab mokuha ang mga operator og motorela drivers sa bagong taripa kini aron aduna na sila katungod nga mo singil sa bagong plating nga 10 pesos. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.